ug karon ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po nyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Manyo. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules o gapit sa 10 na nining buwan karon mahigala sa Septembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga kaigsunan, duha ka senador gilambigit sa usa ka DPWH engineer nga nakadawat og 30% nga kickback sa flood control projects. Straight to the point. Ala, sige na, nilaglagay na ron. Puslan man mahigala ang angman o mga priso kaning mga kontraktor. Tanaw sa mga kontraktor, lisod sa kay kami rin mga priso. Hala, iamong tamong mga taga DPWH. At taga DPWH sa dingon pa, iamong sa tamong mga politiko. Mas maayo ni mahigalang maklaro ni ron. O hinaot unta mahigalang nga dunay klarong padulngan kining maong investigasyon. Straight to the point. Ipasanginlan mahigala ang duha mao sa Senador Jinggoy Estrada o Senador Joel Villanueva. Straight to the point. Apan ang duha ka mga senador pulos ng himakak. Pulos i-deny sa mga akusasyon ni kanhi Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Straight to the Si point. Estrada nangante nga mopasaka og kaso batok ni Hernandez, samtang si Villanueva ni Hulagway nga ang akusasyon ni Hernandez usa ka demolition job batok kaniya. Straight to the Nang point. hagit pa si Estrada mahigala og lie detector test pag matuod nga wa siya mamakak sa iyang pag-ingon nga dili ka na tinuod apan si Hernandez maoy nahimong bakakon. Straight to the point. Ken si Hernandez may gala atol sa Infracom hearing nagpakita og hulagway sa mga conversation og binandol pa nga tag sa kalibo ka pesos og 500 pesos nga kwarta nga nagpatong-patong mga higala, nagpatong-patong nga matod niya i-deliver alang sa mga proponents. Straight to the point. Naghan ng kwartaha mga sukin tigpaminaw, oy porbida, grabe limpak-limpak. Binandol mahigala nga kunti kadaghan nga kwarta, pastilan ang katawhang Pilipinhon ang mga pobre mga higala. Di ana, ni nangaanod na in taon sa baha. Apan ang mga kurakot mahigala tuah nang ang kwarta mo nagbaha. Straight to the point. At pagtagad doon mga sukit tigpaminaw. Human sa expose ni Senator Ping Lacson labot sa 300 million pesos nga pildi ining mga district engineer sa Bulacan. Ni apaylain mga sukit tigpaminaw nga expose na sab. Gibulgar mahikalang Senator Ping Lacson nga base sa nakuha niyang impormasyon halos usa ka bilyon ka pesos. Halos usa ka bilyon ang napildi sa gitawag nga BGC Boys. Straight to the point. Sabi ni mo BGC mahigala diri sa may tagig. Bulacan Group of Contractors man di ay. Sabi ko BGC nga tinuod inday ken Bonifacio Global City. BGC man may galang Bulacan Contractor Bulacan Group of Contractors. 950 million dula-na sa usa ka bilyon ang pildi mga higala sa kasino. Straight to the point. Pagkagrabiha. Hindi kong kwartang kinurakot may higala ganahan sa kang imong ikasino day. Kay ug mudaog, maingon na maklaim na ni mudayon nga ni dato kay nakadaog sa kasino. Wala pasamangil gyud kini mga kurakot may higalang officials gobyerno. Magpasamangil man ang uban na maingon man nga na may negosyo ang asawa, o dato ang pamilya daa. Kaya pagtagad lubutaga suban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin ni andar ang pagkasungugan ni Senador Amy Marcos. Human nagdaki ni mahigala o bag nga buaya. Di lang bag mga higala nga naay buaya.
Di lang bag mahigala nga panit sa buaya ang gigamit. Kana yung purma gyud nga buaya. Lahi man na mahigalang lakos kay gipapilit ka mang buaya ana. Doon na po mahigalay bag nga ang panit gamit mahigalang panit sa buaya. Ba't kini mahigala iyang bag? Murag panit sa buaya gini gigamit unya ang purma buaya. Ato ni pagtagad robutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nakakuha kinig atensyon o gikahimutan sa iya mga kabanan kay matod niya samtang nagbitbit siya bag, hito nakahuli na ako ng isa. Atong pagtagad robutaga mahigala sa atong manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dinhi sa Sugbo, si kanhi Gobernador Gwen Garcia nang himakak man oy. Ang mga tao mahigala tungod sa presence sa QM Builder sa Sugbo, patindaghana. Niingon ang mga tao nga malagmit nga kana si Gwen, part owner na sa QM. Straight to the point. Dunay mga politiko nga dupag yun ni QM. Pero si Gwen mahigala niingon, dili sila kaila ni QM. Wa say kalambigitan sa mga diskaya, pero ang iyang pirma mahigala iyang giaward mahigala tong bulk water project dito sa Alegria o sa Moalboal. Mauna mga higala iyang giaward ngadto sa St. Gerard Construction. Bisan ang St. Gerard mahigala naagi kini og ka blacklisted. Apan maoy giaward ni Gwen. Karon nga nangabulyaso na matunyawa sa kailas diskaya, labaw pangwa sa kailas sa QM Builder. Di ba, Gov Gwen, kanhi Governor Gwen nga kining QM Builders taga Dumanhog man Unya kining Dumanhog may gilahom o the governors magha na. Garbo pa kay mahigalas Governor Gwen dito gyud ang rally ni BBM. Sa asan taga Dumanhog, asan taga Dumanhog. Good morning mga higala sa mga taga Dumanhog. Ako mahigala nagkasabot ko sa mga taga Dumanhog nga mga tarong ni mga tao diha. Igamit lang sila dito lang mga higala ang rally ni BBM. Unya kana askirante taga Dumanhog man. Unya snoy pabling taga Dumanhog man. Si Gwen taga Dumanhog iya maganing garbo mahigala nga home of the governors ang Dumanhog. Nga taga diha mahigala native of Dumanhog si Alan Kirante. Karon nga nangabulyaso na isa wa sa kaila. Dali pagtagad robuntaga sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Good point. morning mga taga Dumanhog, good morning mga mayor sa Sugbo. Tinuod ba nga dili kaila ni si Gwen sa mga kirante? Og mga taga Dumanhog, good morning ninyong tanan dinha kay bawo kong mga tarong mong mga tao diha. Labi na to mga butantes Dumanhog. Usahay taon gamit-gamiton lang po din sila mahigala sa mga politiko. Dito ipahigayon mahigalang rally ni BBM. Dito gipasalida niya dito mahigalang kuan kay nahibaw siya nga kining Dumanhog iyang gipasigarbo home of the governors. Home of the governors ang Dumanhog. Mapasigarbuhon siya sa Dumanhog. Karon dunay ni dato kayo mga higala. Puting datua mo kontratag binilyon mga higala nga taga Dumanhog. Ingon siya wa siya kaila. Pero sa pikas bahin, kinsa man ning politiko sab, matod pa dunay usa ka opisyal sa Sugbo nga gitagaan sa QM Builders og usa ka bulletproof nga Land Cruiser nga gray ang kolor. Ayay, kuya wa ganing QM day no? Pagkadato na lang yun. Manghatag manghigala ka ng Land Cruiser nga bulletproof, ipanghatag lang. Makaingon sa tagsana o samtang ang mga pobre gabaktas-baktas lang yun taon ni kabit sa jeep ni lingkod pa sa extension. Apan mahigalang QM ipanghatag lang ang Land Cruiser mahigala matod pa. Land Cruiser nga bulletproof pa gyud. Og moingon kag bulletproof por bida, madoble pa ang presyo. Pero yan no lang ipanghatag ining QM Builders. Ngilngiga no, kinsa kay nakadawat ini mga sukin tigpaminaw. Makaingon mo sa tagsana all. Pero inana sagad ka dato, inana kangilngig mahigala ng QM. Ang problema mo kung naghatag ani, dunay mga kapalit ani. Gata nagpagtagad lubutagas tumat-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang kanhi Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava nang himakak nga nakadawat kini og kickback gikan sa mga flood control projects gikan sa gobyerno. Straight to the Kini point. og uban pang mga sekretary niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado